está. Adlaw sa tanan. Nataparon sa kiosko. Mao ni ang tulay nga nagsumpay tali sa Agbanga o sa Itom. Makita nato diri ang kiosko food park. Masol ka? Sa panahon karon nga pertig yung inita, nindot kaayo nga mutugsaw ta diri kay natural gid kaayo ang kabugnaw nga dala sa tubig. So aside sa bugnaw nga tubig diri, atong bisitahon pud ning kiosko ug unsay na ang atong makita pud diri ang park, no? So arita sa daplin sa kalsada. So mao ni ang atubangan sa kiosko. So naa sila yung mga function holder eh, nga pwede ta makahimo og mga event like wedding, birthday or mga business meeting. So nindot kaayo ang lugar, relaxing kaayo. So makahimo mo diri sa mga party nga gusto ninyo buhaton. So atbang ani nga kiosko din hininyo makita ang main purpose nganong na ako dere. Nagdala mi og duha ka sako nga labhunon kay mang laba. Mao ni isa sa mga paagi nga makalikay ta sa kanang ginatawag nga heat stroke. Kung feel gani nimo nga galain imong paminaw tungod sa kainit, mao na nay time nga magpabugnaw ka para sa imong kaugalingon para di ta madaot, no? Kay delikado na ang ginatawag nga heat stroke o tungod sa kainit sa temperatura.